Mayong adlaw mga binati ug minahal kong matalomnon. Mao na nig update diri sa Matalom Biwok Phase 1. Okay. October 25 2021. Okay. Welcome to my channel. Welcome to Eko TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay guys. Eko live diri sa Matalom Biwok. Ako mong i-update kung unsay phase 1 pa ni niya, isunod na pud nato ang phase 2. Kaya among i-tour kung unsay update diri sa Matalom Biwok. Okay? Mo ni guys. Mo ni update sa tong Matalom Biwok guys. Mo ni guys. Nanay kuan guys, nanay tao sa daplin ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by to our beloved Mayor Eric S. Pahulio o mga kauban. Unsa may rason guys ato mo lang suportahan aron magpadayon ang kalambuan diri sa Biwok. Okay. Welcome to my channel. Welcome to Eko TV News. Ang update sa Matalom Biwok diri sa lungsod sa Matalom. Mao ni guys ang iyang kuan. Yan ang agianan niya. Butangan ko nigtanom. O palamang makan. Kay mao ni siyang kuan guys. Sa isang kilid kanito. O ni kilid sa Matalom Biwok phase 1 pa ni pero isunod na nato ang phase 2 kay gibiding pa guys. Okay, welcome to my channel, welcome to Eko TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom.